compound ni Dato. At tuwa sa interviewon kung makasuod ba ta sa iyang compound. Unta dili stricto ya mga security. Kay natay gamay ang pangutana bahin sa katong mga na-trending sa social media. Ato so yan og lakaw kung naabas siya dito. Tinuod ba na nga Dato siya? Murag ko'y kuyawan ko yung Dato ra. Boss, buntag. Boss, na mauling kumpaw ni Manggo Dato. Yo, naamda kay bisita. Sudlo na bisita. Sudan ako, kape. Sulod lang. Okay na? Gamay, interview ni gamay ni Master Dato. May buntag. May mundag. Nakoy gamay istorya nimo kanang bahay ni sa nakita mo sa social media. What? Nga na-trending karon. Usa may kasultor mo ana. Ako di ay si Dato Pangano diri sa Toledo. Gawas na ang mga dato. Ako'y dato nga aghan kay kong kapangyarihan. Wow! Pati bagyo, pwede ko pigilan. Pati mga buwan, pwede ko pigilan. Pati mga adlaw, pwede silang mawala. Pati mga bituin, pwede silang mawala. Lahat. Kay ako ang pinakadato sa tibuok kalibutan, dili lang ris Pilipinas. Tinuod ba nang ang kuno nimo ang tibuok Pilipinas? Dili lang kay Pilipinas. Kani ang akong pagkadato, tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan yun. Kay bisag asa ka mo adto sa kalibutan sa tanang nasod naagi mga panganod. Mao ni ako si Dato Panganod. Dato Panganod, asa may muhang kauban? Mga dato nga mga dili Tinuo, dadakpan na to sila. Kamo na nabilin day? Basta tinuod ng mga dato, kinahanglan nga ikaw isa ka dato ang panggobyerno sa yuta, dili gini mo supakon. Kay kung supakon nimo, wala man kagihangir, nagtulog man ka sa yuta. Anong mo supak man ka? Dato Panganod, anong daan magkagsanggot? Kani sa pagkadato, daan pa ni sa among pagkabata, nagkamang kami, dila na may mga dipinsa sa among ginikanan nga isip, usa ka dato nga magdagi ni ini hindi giban, dili ni armas hindi giban. Pagdipinsa. Dipinsa. Mo mga katabang, sa katabang ni o. Ano ning bodyguard? Ang usa bodyguard, ang usa bodyguard. Magtiayo na sila. Magtiayon akong ikuha. Unsa man ka? Laki ka ba? Ako? Hapdi ra ang kuan kwintada nako hapdi. Mangumpay pagkaron? Unya tiyon. Si Dato Panganod, grabe og kapangyarihan. Pati sakyanan, pwede ko matigilan. Tingnan nyo, sa Central Highway, kapag maraming ambon, ang sasakyan humihinto yun, hindi makita yung kalsada. 2,000 years later. Taas yung kapangyarihan niya. Anong nangyari sa kanya ngayon? Huli na. Huli na ang lahat. Marami ng violasyon kasi kinukontra niya yung gobyerno. Dapat yung gobyerno sundin natin. Anong payo na mabuti. Ano ba yung balita nga demolition ko no? I-demolish ko no imong kupawon ko no? Natural kasi nagawa ka ng kasalanan, hindi mo alam. Wala siguro kay permit. Yun, number 1. Hindi ka konektado sa lahat ng departamento. Yun ang mangyari sa iyo. Tingnan mo, ako mga dato. Kasi ako, totoo, dato-dato lang. Dato puti. Dato Panganod. Dato Panganod po. Pati sasakyan, tingnan nyo, mapigilan ko. Salamat kayo sa gamay interview sa imong sa akong pagsugsamok. Karang
salamat kayo tanan nga gipasok gipadayon mi nimo. Oh, walay problema na ako diri kay basta tugtan sa akong bodyguard, pwede din ang musuod sa akong compound. Og maorag kadto mga pagsuunan. Ano naman boss? So man Okay. Ang ano, boss. Patay na boss. For entertainment purposes only.